Praise God. Maayong gabi sa mga anak sa Ginoo. Amen. Amen. Karong gabi na mga igsoon, mao na pod ni ang higayon alang kanato nga kinta magtuon sa pulong sa Ginoo igsoon. Tungod kay ato gining balik-balikon nga ang mga magtotoo, ang mga believers, ang mga anak sa Ginoo, nagkinahanglan gina sila sa pulong sa Ginoo nga murmay mo pahinumdom sa ilaha sa ato adlaw-adlaw sa atong pagkaon nga espirituhan nuntun kay mo kini ang gikinahanglan sa atong espiritu aron mo grow ta, makapamunga ta, mutubo ta sa pag-alagad nga nasa atong buhi nga Dios igsoon. Amen. Okay, og sa dili pa ta mag tuon sa pulong sa Ginoo, adto na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever increasing glory, and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. O Amen. Praise God. Hallelujah. Sa makausap pa igsoon, tuuhi to ninyo, saligi ninyo, kung unsa ang inyong gindeklara karong gabi una, tungod kay kana gikan sa pulong sa Ginoo nga ng Biblia nga ang iyang pulong dili mo balik sa iya nga kawang, dili mo balik sa iya nga walay pulos nga ni kanato kun dili mapuslan kini igsoon. Dako kini kahimuan sa atong mga kinabuhi. Muna nga ato adiri karon ato ginang puy-an pinaagi sa pagtuo tungod kay ang Biblia nag-ingon nga the just shall live by faith. Okay? Praise God. Dili to mo itong topic karon. Okay? Ato ta sa ato ang foundation text para sa ato ang hisgotan karong gabi na mga igsoon nga pulong sa Ginoo nga ginapadayag sa Ginoo sa tuwa adlaw-adlaw kada semana nagapadayag ang Ginoo kung unsay atong gikinahanglan, kung unsay atong mga kinapangandoy, unsay ginahanglan sa atong espirituhan nga kinabuhi igsoon para mo grow ta adlaw-adlaw sa atong kinabuhi igsoon. Amen. Okay? Atong foundation text atong pagkakuhaon diha sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8. Ang pulong sa Dios nagaingon siya, pagbantay o pagtukaw kamo kay ang inyong kaaway nga si Satanas nagalibot-libot sama sa leon nga naggulob ug nangitag tukbonon. Mag-ampo ta sa pulong. Amahan namong halangit nun. Salamat God ni ining matahom nga kagabion nga gihatag ani kanamo. Salamat sa kahigayunan nga kami makakatuno sa imong mga pulong God. Ug salamat Lord sa mga pag-guide sa mga katawhan. Lord, I know and we know God nga nahimo katong sweet aroma God sa imuhang trono karong gabi na Ginoo. Even kini mga pulong God amo ni isang at nga kanimo Ginoo. Nga ikaw Lord ang magapadayag Lord sa mga pinasahi ng mga pamaagi ng mga pagpadayag alang sa imong mga katawhan Ginoo. Salamat Lord sa imong pagpataliwala na ining tanan tungod kay nasayod mi God nga kung wala ka, wala gid mi mahimo. Holy Spirit, salamat sa mga pagpadayag karong gabi na in Jesus name. Amen. O Amen. Praise God karong gabi na mga igsoon. Atong hisgutan ang pulong sa Ginoo o ato ang tema nga atong paghisgutan is kini siyang ginaingon nga ang dili mapildi nga Kristohanon. Kung atong tan-awon sa ato ang foundation text nga atong gibasa, daghan kaayo na mga Kristohanon ani nga usahay ma-misinterpret nila, di sila makasabot o dili nila makuha kung unsa gid ang mensahe nga gusto ipaabot sa Ginoo sa mga katawhan dinhi sa kalibutan. Usa sa Ginoo igsoon nga ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon dili ka mahimong pilido mo ginay gusto sa Ginoo. Apan kung imong tan-awon ang kinabuhi sa Kristohanon sa kalibutan karon na ay mga Kristohanon nga pildido, na ay mga Kristohanon nga kanang gihimo lang silang dulaan ni Satanas, na ay mga Kristohanon nga dali ra kaayo madala sa mga pamaagi ni Satanas. Musabay lang tungod kay wala may nakatudlo sa ilaha
kung unsa ang angayan ng buhaton, kung unsa ang dapat maayong buhaton aron dili ka mahimong pildido nga Kristohanon dinhi sa kalibutan nga nagpaabot sa atong buhing nga Dios. Kung imong tan-awon sa atong foundation text nga atong gibasa, makita nimo diha nga nay gihisgutan nga usa ka leon. Okay. Kung imong tan-awon, klaro kaayo nga si Satanas nagpaka-leon bisan dili siya tinuod nga leon. Okay? Yan siya, atong balikan, yan siya, pagbantay o pagtukaw kamo, kay ang inyong kaaway nga si Satanas nagalibot-libot sama sa leon nga nagmulob og nangitag tukbonon. Okay. Kung ang gibuhat ni Satanas karon igsoon sa mga katawhan sa kalibutan is nagasuroy-suroy siya, nagatan-aw kung aduna ba'y mga Kristohanon nga kulag pagtuo, walay nakatudlo sa ila kung unsa ang maayo, unsa ang mga insaktong pamaagi para dili sila malinglan ni Satanas. Kung yung tanawon diri, nagngulog og nangitag tukbonon. Na mga Kristohanon nga nabisi sa buluhaton sa kalibutan, napoy mga Kristohanon nga nabisi sa buluhaton sa Ginoo, na mga Kristohanon nga nabisi sa murag nakafocus na sa social media, napoy mga Kristohanon nga nakafocus pod sa buluhaton para sa atong buhing sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Especially sa atong mga nagapaminaw karon nga naga-survive ni ining maong buluhaton, ingon ana mga tao igsoon, ingon ana mga Kristohanon sa kalibutan karon. Mong tan-awon din mo na ang ginapangita ni Satanas kanang mga tao nga nabisi sa buluhaton nining kalibutan na. Pero ang nakanindot sa ato igsoon kay kita nga mga nakasabot sa grasya sa Ginoo, wala na ta nagasalig sa atong kaugalingon, kundi nagasalig na ta sa tabang sa Ginoo, nagasalig na ta sa iyahang gahom nga namoy nagapamuhat, nagapanglihok sa atong kinasuluran. Balik yun nato na tungod kay sa tinuod lang gid igsoon, wala gid tay mahimo kung wala ang grasya sa Dios. Wala gid tay mahimos tong kinabuhi kung wala ang gugma sa atong buhi nga Dios. Kung imong tan-awon diri sa atong pagtuon karon, adunay mga butang nga atong likayan. Ingon nga Kristohanon, aron dili ta mapildi sa atong kaaway nga mo sa Satanas ug angay natong buhaton. Okay. Ato nang hisgotan karon igsoon. Okay, unang-una sa tanan, samtang nagatuon ko sa pulong sa Ginoo, nagvid siya ginapadayag nga nihika nato kung unsa gyud ang mga maayo nga pagtulun-an kay kinahanglan sa ato ang kinabuhi karon nga atong mabutang sa atong kasing-kasing unahuna nga moy atong giya sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Okay. Hallelujah. Ang imong tan-awon igsoon, naay giingon dinhi nga atong ikomitar sa Ginoo ang tanan. Okay. Ingon ang unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 7. Kaganina tutong gibasa sa bersikulo 8. Okay. Sa atong foundation text sa mabasa to nato sa bersikulo 8 sa unang Pedro kapitulo 5. Pero kung imong balikan ang verse 7 sa unang Pedro, nagaingon siya diha. Ay siya, itugyan ninyo kaniya ang inyong mga gikabalakan kay may kabalaka siya kaninyo. Okay. Kasagaran sa usa ka Kristohanon nga mahimo siyang pildido ni Satanas tungod ni ining mga kabalaka nga kana bitang mo ay nagasamok sa usa ka tawo, kabalaka sa unsay gustong kaunon, kabalaka sa ilang pamilya, kabalaka sa ilang mga loved ones, kabalaka sa iyang trabaho, kabalaka sa iyang kaugmaon. Kasagaran sa mga Kristohanon, mounay makapapildi sa ilaha tungod sa ilang kabalaka, sila na ang naningkamot para sa ilahang kaugmaon, para sa ilang pamilya, para sa ilahang negosyo, para sa tanang butang nga ilang kinasaligan. Pero ang mga anak sa Ginoo igsoon, ang tinuod ng mga anak sa Ginoo nga nagasalig sa gugmag sa grasya sa atong buhi nga Dios, kontrolado ang iyang pagkabalaka tungod kay naaman siya gisaligan, na siya gisandigan nga Dios, na siya giduulan nga Dios, na siya gitugyanan nga Dios sa iyang kinabuhi.
ang tinuod nga nakasabot sa grasya, ang tinuod nga Kristohanon, ang tinuod nga magtutuos diha sa tong buhi nga Dios, ang tinuod nga matarong nga nagpuyo diha sa pagtuo is nagatugyan sa tanan niyang kabalaka ngadto sa atong buhi nga Dios. Mo na igsoon, usa ka butang nga angayan natong ihatag sa Ginoo para sa atong pag-alagad ni kalibutan na dili ta mahimong pildido sa atong kaaway nga mao si Satanas. Atong itugyan ang tanan kabalaka, tanan nimong pangandoy sa mong kinabuhi, itugyan ngadto sa tong buhi nga Dios tungod kay siya nagakabalaka nga na kanimo. Okay? Mo nay una sa tanan igsoon nga ko i-share sa inyo karon gabi na. Okay? Daghan kay changes sa atong i-share karon, hallelujah. O adto ta sa ikaduha, ang ikaduhang butang nga angayan natong buhaton ug angayan natong mahinumduman ug mahibaluan igsoon. Kini ba kana excited kay ko nga ma-share sa inyo haan tungod kay ang Ginoo, ang Ginoo ba dili gid siya kanang mutago sa iyahang mga pulong alang kanato nga mga anak sa Ginoo. Okay. Ang ikaduha nga butang nga atong tun-an karon is kanang paghuna-una nga ikaw hugaw gihapon sa mata sa Ginoo. Okay, atong last Wednesday, ingon ko sa inyo ha, pag ang tao makasala, pag ang believers makasala, ang Kristohanon makasala, una akong ipangutana, masuko ba ang Ginoo sa imo ha? Matud pa na iniingon nga masuko, yes, masuko. Pero kung imong tan-awon, igsoon, actually dili na masuko ang Ginoo sa imong ana. Kaya nga naman, basi mo ka nga pastor, unsa naman na imuha, kulto naman na, kaya di naman masuko ang Ginoo. Kung imong tan-aw ni igsoon, kung nakasabot ka sa grasya sa atong buhi nga Dios, ingon ani siya. Ang tanan nimong sala, gipasaylo na sa Ginoo. Gibayran na ni Kristo dito sa cross more than 2,000 years ago. Gipaulaan na sa dugo ni Kristo o gihugas na sa imong sala. Kung masipyat ka, makasala ka, masuko ba ang Ginoo sa imo? Dili na. Kaysa diha nga imong gidawat si Kristo ingon nga Dios sa imong kinabuhi ug imong gitugutan niya siya may maghari sa imuha o imong gina-confess sa imong kasing-kasing nga siya namatay alang kanimo ug nabanhaw aron ka mahimong matarong. Then kinsa ang nagpuyo sa imuha? Si Kristo. Ang balaang espiritu mo ay nagpuyo sa imuha. Pag masipyat ka, kinsa ang ginatanaw sa Dios sa imuha? Di ba si Kristo? Dili ikaw. Apan tungod sa imong pagtuo kang Kristo, siya ning puyo sa imuha o si Kristo ang makita diha sa imong kinabuhi. Muna, controversial ka ini siya nga pagtulunan. Pero kung makasabot ka sa grasya sa Ginoo, so masabtan nimo kung unsa gyud ang pinakpunot dulo ni ining tanan. Tungod kay sa last Sunday akong i-share sa inyo ha, pag ang believers or ang Kristohanon masipyat, wala na ginatawag og sala kundi sipyat. Tungod kay ang tanan nimong sala igsoon, gipasaylo na ka sa Ginoo, gibayra na sa Ginoo ang tanan nimong sala. Okay, karon ato ning hisgutan kining kanang paghuna-huna nga ikaw hugaw gihapon sa mata sa Ginoo. Okay, naay sekreto diha sa Biblia nga kailangan natong masabtan. Okay. Kung imong tan-awon si Satanas, nakasintensya na si Satanas nga mukaon og abog o magkamang gamit ang iyang tiyan. Okay. Kinsa man ning gihisgotan dire, mao ning bitin nga nagsimbolo kang Satanas nga nagtindal kang Adan o kang Eva. Kung imong tan-awon ang Genesis chapter 3 verse 14 ning siya. Busa mingon ang Ginoong Dios ngadto sa bitin. Tungod kay gibuhat mo kini, tinunglo ka labaw sa tanang mga mannak. Ikaw lang gayod ang mahiagom ni ini nga tunglo. Sa tibuok mong kinabuhi, magkamang ka pinaagi sa imong tiyan ug magkaungkag abog. Kung imong tan-awon, kinsa iyahang ginahisgotan diri ang serpente, ang kaaway. Tungod kay ang bitin gimo may gigamit sa kaaway. Okay, ato ning hisgutan kining gitawag og abog. Ang diba, kung tan-awon kita gikan man sa abog. Okay,
na istorya diha sa Biblia, na history diha sa Biblia nga makita nato nga sikreto ba nga gipadayag sa Ginoo. Okay, ang Philistines, kung imong tan-awon ang Palestinians, gikan na siya sa kaliwat ni Kasluhem. Manang kung imong tan-awon igsoon, ayaw gyud panganli ang imong anak nga naay I am ang last. Kay nga naman tungod kay kung imong tan-awon sa Hebrew word, ang Kasluhem nagkahulugan na sa mga buang. Kung imong tanawon ba, kanang na I am on the end of the word sa iyang pangalan. Ang ulahing duha ka litra sa pangalan, kung imo na siyang tan-awon, ang Kasluhem, ang gihisgutan niya ana is sa laing term pa, murabag mga buang mo, tungod kay ang ilahang ginahuna-huna, kung imong tan-awon ang Palestinians, pangit jud kay sila og history, pangit kay sila kaagi. Munang sa Biblia na ay mga sikreto, mga tinago nga mga butang nga kailangan nato mahibaluan para makasabot ta sa mga plano katuyuan sa Dios atong kinabuhi. Kung imong tan-awon, si Kasluhem usa sa anak ni Mizraim na I am gihapon ang last, nga diha usab nagigikan ang Egyptians. Si Kasluhem, mga kaliwat si Mizraim, mga kaliwat nga anak ni Ham siya. Diha nagagikan ang Palestinians ug ang Egyptians. Si Mizraim, ang ihang amahan si Ham. Ang amahan ni Ham mao si Noah, kung imong tan-awon ang Genesis chapter 10. Okay. Ang pangalan nga Palestine or Philistines seems to be related to the verb palash, denoting the expression of intense grief, grabing kagul-anan. Imong tan-awon ang Palestinians or Palestine is naghisgot na siya sa grabing kagul-anan. Okay, the verb palash indicates a rather hysterical action induced by grief and involving dust or ashes to roll around in. The Philistines are fools that roll around in the dust. Kung imong tan-awon ang mga Palestinians, kung imong tan-awon siya, tuyok sila, nagaligid-ligid sila sa abog. Munang ginatawag sila og sa Binisaya pa mga buang. Kung imong tan-awon diri sa kalibutan karon, kag mga buang, lain na kay siya nga term. Pero sa Biblia na ay mga words nga ginagamit para pagpasabot nga kining mga tawhana dili gyud maayo nga mga kaliwatan. Ang ilahang kaliwat who have taken over this very similar name of their predecessors, calling themselves Palestinians. Kining mga tawhana ang nagasunod sa yapak sa ilang mga katigulangan. Kung unsa ilang mga katigulangan, maupod sila. Kung unsa kabadlungon ilang mga katigulangan, maupod sila. Kung unsa ka sila kapasaway sa mga Israelites, maupod sila. They are antagonistic to Israel, just like their foolish ancestors were. Okay, Philistine, kung imong tan-awon na siya, nakabutang diha sa ilaha ang espiritu sa pagkakinundina. Ang pagbati ni ikaw hugaw. Kung imong tan-awon sa Kristohanon karon igsoon, kasagaran ang mga Kristohanon nga mahimong pildido, kasagaran ang mga Kristohanon nga dili ganahan nga mosimba, kasagaran mga Kristohanon nga muundang sa pag-alagad sa tong buhing Diyos, even uban mga Kristohanon ning transfer na ngadto sa lahi nga denominasyon, lahi nga pundok sa Masaem, tungod kay nga naman makaingon sila nga lisod ang pagsubaybay, lisod ang pagsunod sa pamaagi sa mga Kristohanon, sa mga ginatawag o Christians. Apan ison, kung nakasabot ka, mas nindot, mas grabe ka nindot ang pagtulunan ang mga pabaagi sa grasya sa atong buhi nga Dios. Manang dili nato masisi ang uban nga mobalhin sa lahi nga relihiyon, tungod kay walay nakapasabot sa ilaha kung unsa ang pinakanindot, kung unsa ang pamaagi ug ang plano sa Dios sa atong kinabuhi. Kung imong tan-awon,
mubalhin sila tungod kay na-feel nila ang gi-condemn nila ang ilang kaugalingon tungod kay dili nila kaya ang pagsunod sa tanang tulumanon diha sa atong buhing nga Dios. Okay, kung imong tan-awon, ang Palestinians naga-ligid-ligid sila sa abog. Okay. Ang abog makadaghan na nga gihisgutan diha sa Biblia. Diha sa Old Testament kung imong tan-awon, kung naa sila sa grabing kagul-anan, ang ginabuhat sa mga tao sa una, magsulob sila og sako ug butangan nila og abog ang ilang ulo aron sa papakita nga sila naguul og sad-an. Muna ang makita nato sa Biblia kung unsa ang ilang dagan sa ilang kinabuhi. Muna yung ginabuhat. Kung imo tanan ang pinakauna nga hisgot sa abog diha sa Biblia is ang pagbuhat sa Dios sa tao gikan sa abog. Okay? Nahimo siyang labaw pa sa katong pagbuhat sa Ginoo sa tao gikan sa abog. Pagporma niya, nahimo siyang labaw pa sa abog sa diha nga gihuypan siya sa kinabuhi sa Dios. Okay? Imo tan-awon ha. Ang tao gikan sa abog, ugaw, pero giporma sa Dios, gihuypan sa kinabuhi gikan sa atong buhi nga Dios, ug ang abog nahimong tao nga gisininaan sa himaya ug dungog sa atong buhi nga Dios. Sa diha nga nakasala ang tao, balik siya sa abog. Giputol pagbalik gikan sa Dios ang tao. May mo tan-awon. Apan tungod sa gugma sa Dios, siya ang nangita og paagi nga makabalik ka diha kaniya. Iyang gipadala si Kristo alang kanimo. Kung ato pong hisgutan ang bitin, atong balikan tong bitin nga giingnan sa Dios nga maglakaw siya gamit ang iyang tiyan o magkaon og abog sa tibuok niyang kinabuhi. Here's the thing. Kung atong tugutan ang espiritu sa mga Philistines nga moanhi bato kanato pinaagi sa atong pagpaminaw ni ini ang mga hungihong diri sa kalibutan karon o kani mga istorya mga pagtulon-an sa uban nga moingon sila nga hugaw gihapon ka sa mata sa Ginoo, dili gihapon ka limpyo sa mata sa Ginoo igsoon. Kung imo nang tugutan ka ng mga Philistines, spirit of the Philistines, nga kondinahon ka, nga imo nang paminahon, mabati nato ang pagkakinon nila. Ug mabati nato nga hugaw gihapon ta sa mata sa Dios. Kung atong ginapaminaw igsoon. Apan dili na mao igsoon. Gilimpyuhan na ka pinaagi sa dugo ni Kristo. Kung imong tan-awon, ang Biblia makita nimo ang kamaayo sa Ginoo mo nang kinahanglan nimo tun-an ang imong Biblia. Kinahanglan nimo basahon ang imong Biblia aron malimpyuhan ang imong hunahuna. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mao'y nagalimpyo kanato. Kung imong tan-awon ang Ephesians chapter 5 verse 26 diha sa Amplified Bible Classic Edition nakagikuha. And siya diha, so that He might sanctify here. Aron daw ikaw pinaagi niya masanctify ka, having cleansed here by the washing of water with the word. Unsay ilimpyo sa imuha, unsay ihuga sa imuha, ang tubig sa pulong sa Ginoo igsoon. Ang tubig sa pulong sa Ginoo muna ang makapalimpyo sa atoa. Okay, kung imong tan-awon igsoon, kung imong ginahuna-huna kanunay nga hugaw ka, mura ba kag ang Palestinians nga ning likid sa abog, mo nang nahimo silang gitawag sa Biblia mga buang. Kung imo tan-awon, nahisama ka sila kung imo silang ginapaminaw. Pero igsoon, humana ka gihugasan ni Kristo. Humana ka gibayran ni Kristo. Mo nang kuhaa tanggalan na ng imong hunahuna nga ikaw hugaw gihapon sa mata sa Ginoo. Kay more than 2,000 years ago, gilimpyuhan na ka sa Ginoo. Pastor, masipyat pa magyapon ko, makasala pa magyapon ko. Ingon ang pulong sa Ginoo, tun-i ang pulong sa Dios, basaha ang Biblia. Tungod kay ang pulong sa Dios, mao'y mulimpyo sa imong hunahuna. Tungod kay gilimpyuhan na ka, ug makita nimo nga matarong ka sa mata sa Ginoo, ug gusto i-reveal sa pulong sa Dios, ikaw limpyo na. Mo nang gusto sa Ginoong imong tun-an ang iyang pulong para imong masabtan ug imong makita ang iyang mga plano, ang iyang mga katuyuan diha sa imong kinabuhi igsoon.
Amen? Ikatulo. Okay. Di ba atong diskutan kayo na ay leon? Si Satanas sama sa leon. Sama sa leon. Pero dili siya mao ang tinuod nga leon. Kato si Satanas nagpakasama sa leon, batok siya kanato. Apan adunay tinuod nga leon nga dapit kanato. Ang gipadayag kapitulo 5 bersikulo 5 nga siya diha. Unya usa sa mga pumulong miingon kanako, ayaw paghilak tungod kay si Jesus nga midaog nga gitawag nga leon. Siya ang leon. Kay mo ni ang panahon dito sa langit nga ipadahigan si Apostol John, gipakita sa iya din na, niabot dito ang judgment ilang nakita na nagaproblema sila tungod kay walay angayan nga mo-open sa silyo o sa libro sa kinabuhi. Apan niingon ang anghel, ayaw kabalaka, ayaw paghilak tungod kay si Jesus nga midaog nga gitawag nga leon nga gikan sa tribo ni Juda o kaliwat ni David, makatangtang sa 7 ka mga silyo sa linukot nga basahon aron mabukhad kini. Okay. Naay tinuod nga leon igsoon, mao si Kristo. O kana nga leon, dapig kanimo, dili batok kanimo. Dapig kanato nga maganasalig ngadto kaniya. Si Kristo igsoon ang atong sandiganan. Si Kristo ang atong paglaom. Si Kristo ang atong kaugmaon. Siya ang atong kusog igsoon. Walay lain nga dapig kanato kun dili si Kristo. Muna karon nga biuna igsoon, ayaw jud kalimti ang gibuhat sa Ginoo sa imuha. Kung moingon ka nga si Satanas ikaw ling gibantayan, ayaw kabalaka kay mas labaw ang nagbantay sa imuha, ang tinuod nga leon. Siguro si Satanas wolf apan nagpakaleon, pero ang tinuod nga leon igsoon dapig nimo, naa kanunay kanimo, nagabantay kanunay kanimo, nagapahinumdum kanunay kanimo, nagalig-on, naga-comfort. Siya ang tinuod nga leon igsoon nga imong gikinahanglan. Katong nagpakaleon, wolf to igsoon, dili to siya ang tinuod. Nangita lang to siya pamaagi para limbungan ka, para limbungan ang imong hunahuna, para kanang danihon ka, para wad-an kag paglaom, hadlokon ka, wad-an kag kadasig, mo na ang gibuhat sa kaaway igsoon. Ingnon ka nga hugaw ka, butangan imo kasing-kasing og condemnation. Apan ang Ginoo, ang tinuod nga leon igsoon, wala nagakondena sa imuha, wala nagahadlok sa imuha, wala nagakuha sa imuhang paglaom, wala nagakuha sa imuhang pag-asa, kadasig, kusog, kun dili siya ang nagasupply sa imuha, siya ang nagatabang o nagalig-on sa imuha adlaw-adlaw sa imong kinabuhi igsoon. Mauna si Kristo ang leon nga dapig kanato igsoon. Amen. Hallelujah. Salamat Lord. Igsoon kabalo ko, naaman kay mga kasinatian karong gabi una karong simanaha diha sa imong kinabuhi. Ingnon ta ka, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok kay ang leon dapig kanimo. Ang leon motabang kanimo. Ang leon mo provide sa imuha. Ang leon mo'y imong kusog adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Ang leon mo'y imong kaalam. Ang leon mo'y imong kahibalo. Ang leon mo'y nagabantay kanimo igsoon. Amen. Hallelujah. Salamat Lord. Kabalo kay igsoon nga ang pulong sa Ginoo dako kay kahimuan na sa tong kinabuhi. Muna kung imong tanahan ang adlaw-adlaw natong pagtuon sa pulong sa Ginoo na ay mga pagpadayag ang Dios aron kalig-unon, aron kadasigon, aron hatagan kag paglaom. Usahay ang kinabuhi sa Kristohanon mahimong pildido tungod kay wala sila kabalo kung unsa ang ginaplano sa Dios sa ilang kinabuhi, tungod kay nagapaminaw sila sa kung unsa ang ginatudlo sa mga wolves nga mao si Satanas nga may naghadlok sa tuwa igsoon. Igsoon karong gabion na nasayod ko nga kining pulong nga magamit din nimo adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, nga mo'y makatabang sa imuha, nga mubarog ka kalig-on o dili bildido sa pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios igsoon. Amen. Hallelujah. Mag-aampo ta sa pulong. Amahan na mga langit nun. Salamat sa imong pulong. Ngayong ipadayag karong gabion na. Salamat sa kanunay paghigugma o pagtabang ka namo. Kining tanan, salamat sa pagsilyo sa imong habiling adugo. Kining tanan, amo kang gipasidunggan sa tanan nga gibuhat ka namo in Jesus name. Amen. O amen. Praise God. Hallelujah.
Magapadayon tayo igsoon kinsa tong naanay ready na sa ato ang communion. Okay? Ibayon na to ang bread. Sa gabi nga gibudihan si Jesus, nikuha sa tinapay ug nagpasalamat sa Dios ug iya kini gipikas-pikas ug yang gihatag siya matinun-an ug maingon siya. Kini nga pan nga simbolo sa akong lawas, may nakantos na sakripisyo alang kanilang buhat kay alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat Lord sa imong lawas God na mo'y nagsakripisyo dito ibabaw sa cross more than 2,000 years ago. Ay imong lawas Lord mo'y ning angkon ming dawat sa tanang mga labod so that by your stripes we are healed. Lord, ingon ka sa mong pulo in 1 John 4:17 kung unsa ka karon mousab kami, nagpuyo ka nga matarong, mousab kami, nagpuyo ka nga adunahan, mousab kami, nagpuyo ka nga walay balatian, liway ka hadlok sa balatian, mousab kami Lord Jesus. We honor you in Jesus' name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayon na to ang kupa. Sa mga gabi nga ibudihan si Jesus, mikuha sa kupa. Ang nagpasalamat sa Dios. O iya kinigihatag sa matinon at may siya. Kini kupa nga simbolo sa akong dugo. Ang may nagdala sa bag-ong kubinanti nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kay sa matagkaon sa mataginom ini inyo kumatala na ang kamatayan ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat Lord sa imong dugo God. Nga magiula sa cross Calvary. Dugo nga nagpasaylo sa among mga sala. Dugo nga naghimo ka namo ang ayan makasulo sa gingharian sa langit. Ang dugo nga naggisi sa tabil sa templo ug nagbuhat og bag-ong agianan padulong sa trono sa grasya aron kami makaduol anytime sa trono sa grasya Lord maangkon namo ang among gikinahanglan sa panahon nga kami makinahanglan. Salamat Lord Jesus sa dugo. Ya sa dugo nagadagay day mga kaayuhan mga panalangin sa mga katawan. Tapos ko lang gabi o nagka among gina-claim among gina-deklara sa among kinabuhi kanang ang mapanalangin, kanang makayuhan, magkamanifest na sa matag sa mga kinabuhi. We honor you. In Jesus' name, let us drink the wine, the symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, God, sa imong pagkamaayo, Lord. Salamat, Lord, sa kahigayunan, God, nga maghihatag ka naman Ginoo. Kahigayunan nga kami makatuon sa imong pulong. Kung salamat, Lord, sa kahigayunan nga kami makasalibrate sa imong gibuhat dito sa cross Calvary. Kayo na nga kami magkainom po ay magkadilasigay. O salamat Lord, even Father, ang pamilya sa inyo ko binantin Christ. Salamat Lord sa papakiguban. Uban sa pagdumala ay Pastor ni Rod Ketson. Salamat Lord sa iyong kinabuhi. Ang nakiguban ka ng kapanalain ka, nagagamit ka niya more wisdom, knowledge, and joy Lord. Ang tanang ministry Lord sa inyo ko binantin Christ. Gikan sa mga kabataan, sa mga young teens, sa mga young people Lord, sa mga leaders, sa tanang members Lord, sa mga church goers Father. Salamat Lord sa mong pagpakikuban God. Ang nasa sa Israel Lord, particular blessing, shalom, salvation God. Ako malabuan Lord. Salamat Lord sa pagpakikuban ka lang. Ang imong grasya mo mag-ahari God. Nasa sa Pilipinas God, ang mong isaat ka na kanimo God, our President, our Vice President, ang tanan na gadumala sa mga nasa Father. Ang pagkamatarong, ang kaluwasan Lord. Mag-abot kayo na Father. Salamat Lord. Even Lord, makaigsuunan nga nagsubaybay na inimong bulaton. Salamat Lord sa pagpakikuban sila. Salamat sa pagbisita sa ilaha God. Lord, ang mga kaigsuunan God, nga nakinahanglan sa kaayuhan, salamat sa kaayuhan ng pagpabati, nakinahanglan sa provision, financial, physical, and spiritual, Lord. Salamat Lord sa pag-comfort, salamat sa pag-protect agad, salamat Lord sa pag-lig-on, pagpahinong ng pag-giya kay La Father. Salamat Lord sa rambutan God. Salamat Lord sa mga walay paglubat, parang source of income sa mga katawhan, kaya kapanalangin Father. Lord, we pray, mga adlaw, salamat Lord, kausap Lord, makikuban ka naman, kamagahan ay Lord, sa tanang butang, sa tanang bulahaton Lord, para sa church Father. Salamat Lord, karong gibiyon na God. We honor you. O karon ang Dios ang magapanalangin kaninyo. Dios magagiya kaninyo. Ang Dios magatabang kaninyo. O gikan karon og hangtod sa walay katapusan ang tuong himaya iya lamang sa tong buhing a Dios o ang tanang anak sa Dios. Mingon o amen o amen. Salamat mga igsoon sa higayon inyong gihatag. Kabalo ko nga ang pulong sa Ginoo dili gina mo labahin kawang sa inyong kinabuhi. Dako kay nakahimuan diha sa inyo. Tungod kay mo na ang atong pagkaon, mo na atong giya, mo na atong puso sa lawat Lord. Salamat kayo sa pag subaybay. Napuday ko yung announcement sa second week, sa second Sunday, second Thursday sa December,
um, naatay magkuanta og Thanksgiving din mag baptism kung kinsa tong gusto magpabaptize ay kana siya Christmas party i-join na to ang Christmas party o ang baptism kung kinsa tong gusto magpabaptize pwede mo moduol kay Pastor ni sa ako or kay Pastor Dexter or kay Gina or kay Sister Yani para magpalista ta para maapil nato sa to ang mga tao nga gustong magpabautismo sa ilahang pagtuo ngadto sa tong buhi ni Dios. Okay? Salamat o sa sunod higayon ug maadlaw kita-kita ta sa church alas 9 sa buntag ang atong mga devotionals o 9:30 mag-start to ang praise and worship para tuloy-tuloy na igsoon. Okay, salamat. God bless. Shalom.